Bueno, kumusta na mo? Nakaplasta na ba mo? Kuha na sa inyong papel, ballpen, isulat ang bersikulo, tapos mong programa basa pagbalik kung nabagid sa balang kasulatan. Ato nga dako nga pagtahod sa atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference, ilalom sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Pastor Edwin Golfan o sa iyang Executive Secretary Pastor Roger Caderma o kang Sir Libby Baliton Usam. O itong hangyon ang tanan nato nga mga televiewers sa pag-text na sab sa mga pangutana ninyo, isend ninyo sa mga number nga naa sa screen o baka pwede mo manawag live nini atong programa Pangutana Pastor. So dili ta maglangan, hangyon ko kamos pagduko sa inyong ulo, magampo kita. Salamat o Diyos sa imong pag-uban, salamat sa imong gugmag panalangin. Kami nagaimbitar sa imong balaan spiritu, magakuyog ka namo, magapahinumdum sa kabutang nga angay namo pagkakatunan, ug tuguti nga ikaw maghahatag kasiguruan sa tanan televiewers. Salamat ning tanan kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. So ato ipahibalo sa ato nga mga kaygalaan, mga kaigsuonan nga next week, last week nato ang paghatag usab sa serbisyo sa Pangutana Pastor tungod kay adunay restructure nga mahitabo dinhi sa gitawag og Hope Channel Philippines. Mukam in usab ang Hope Channel Philippines sa tibuok nga Pilipinas, pero sa dili pa naapay mga adjustment nga pagahimuon busa adunay posibilidad nga next week rata kutob, no? O usab bisan pa man niana nagapaningkamot kita nga makakuha usab kita og oras sa radio program sa FM. O ngayon ang panahon na nagsabot tata sa atong mga district pastors diri usab sa Don Carlos area, ilalom sa pagdumala ni Pastor Judbin Cabil o usab kang Pastor Davin Gamusa dinis Kadingilan. Tamuko nila ang signal sa mga FM o diri usab sa Longbine radio, tamukon gyapon nila ang signal ko kibali simultaneous ni siya nga madawat gikan sa Kadingilan dinhi dapit sa Maramag, Don Carlos ug usab dinhi sab sa Valencia aron matagaan nato og serbisyo atong mga kahigalaan sa pagpangutana mahitungod sa nalibgan nila sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. So ato na lang pangmusta usab sa ato usab nga church pastor dinhi sa Bagong Taas, ang atong station manager si Pastor Pires ug usab sa ubang area nga maabot ni atong programa. Bueno, dili kita maglangan, ari kita sa mga text questions, no? Nga mga pangutana gikan usab diri sa 0926-894-1411. Okay, ingon siya dinhi, good PM Pastor. God bless you all. Una nakong pangutana, sulod sa usa ka libo ka tuig, gibuhian si Satanas og daghan nasod ang iyang nadala. Kinsa man ning mga nasura nga ingon kadaghan sa balas sa kadagatan. Ikaduhang pangutana, unsa man ang Gog og Magog, no? So una niya pangutana, sulod sa usa ka libo ka tuig, gibuhian si Satanas og daghan nasod iyang nadala. Actually igsuon dili ni siya mao nga pagasitwasyon igsuon. Dinhi sa usa ka libo ka tuig, gibuhian si Satanas. Okay? Dili kay sulod sa usa ka libo ka tuig gibuhian si Satanas og daghan nasod. Dili na siya mao nga pagasulti. Kundi sulod sa usa ka libo ka tuig si Satanas gigapos. Okay? Ato na siyang i-elaborate pero sa dili pa akong basahon ni nga teksto aron matagaan ka og kahayag nga wala gibuhian si Satanas sulod sa usa ka libo ka tuig kundi sulod sa usa ka libo ka tuig gigapos siya, no? Atong tan-aw dinhi sa Pinadayag kapitulo 20. Okay? Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 1 ug 2 nagingon diri. Ug unya akong nakita nga gikan sa langit na naog ang usa ka manulunda nga sa iyang kamot diha ang yawi sa bungaw sa kiladman nga walay kinatuban og ang usa ka dakong talikala. Versikulo 2 nagyon. Og iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente nga mao ang yawa og si Satanas og iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig. Okay? So sulod sa usa ka libo ka tuig, nining panahon na nagapos ang yawa. Dili kay sulod sa usa ka libo ka tuig nabuhian siya. Wala na sa bersikulo sa Biblia, sula sa imong mga pangutana. Pero aron masabtan ninyo alang sa mga
televiewers nga dili mga Seventh-day Adventist aron masabtan ninyo kung unsay pagtulunan ug nakatunan sa Seventh-day Adventist mahitungod ni ini nga suhito 1,000 years nga atong makaplagan sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 1 ug 2. Now atong isinsilyo pag-agi kung unsay mahitabo sa di pa magsugod ang usa ka libo ka tuig, unsay panghitabo during 1,000 years ug unsay panghitabo after 1,000 years, no? Aron ato masabtan ang mao nga punto na ay mga events niya na ug atong sinsilyuhon. Unsa may mga panghitabo sa dili pa magsugod ang usa ka libo ka tuig, no? Dili pa masugdan nga nang gitawag nato during 1,000 years. Before na siya mahitabo, unsa may mahitabo? Okay, diri sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16, ang Dios mo balik. Og sa iyang pagbalik igsuon, iyang banhawon ang nangamatay nga mga matarong. Ulahi una ang dautan, dili maguni sila magdungan igsuon. Una mabanhaw ang matarong. Ug atong basahon dinhi sa unang Timoteo kapitulo 4 sa iyang bersikulo 16 nag-ingon. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa manulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So meaning ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So meaning to say ang nangamatay nga dili diha kang Kristo, meaning mga dautan, dili to siya muuna pagbangon. Dili sad to siya mudungan sa pagbangon sa mga matarong. Tinaw kayo nga adunay duha ka klase nga pagpakabanhaw. Una nga pagkabanhaw sa mga matarong, ang ikaduha nga pagkabanhaw ang mga dautan. Di sila magdungan apan una ang matarong sa pagkabanhaw. O dili lamang na mahitabo igsuon nga kana ra nga senaryo. Sa pagbalik ni Jesus Christ gawas nga gibanhaw ang nangamatay diha kang Kristo, na ay mga tao nga sa pagbalik ni Kristo dili moagi sa mao nga kamatayon. Naa sa bersikulo 17 nag-ingon. Ingon siya dinhi, "O kita nga mga buhi pa nga mahabilin, pagkasagdaw ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon ni ini kita magapakig-uban sa Ginoo sa tanang panahon." Imo na kita, gibanhaw ang mga nangamatay diha kang Kristo. Unya na ay mga tao nga wala moagi kamatayon nga maabtan ni Jesus Christ. Magdungan sila saka sa maong panganod. Sumuna ang events igsoon. Na ang pangutana, ang mga dautan ni anang panahon nga buhi, unsa may mahitabo sa pagbalik ni Jesus Christ. Okay? Aton tanawon, una kining mga leaders sa church. Okay? Unsa may mahitabo nila ana? Ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 7, no? Aton tan-awon kung unsay gipahayag sa mao nga Biblia. First Thessalonians man to ganina. Kini Second Thessalonians, okay? Okay, aton tan-awon sa Second Thessalonians igsuon sa chapter 2 verse gitawag na to og 7, okay? Nag-ingon siya dinhi. 2:7. Kay ang tinaguan sa kalapasan gid kapalihok na, maulamang nga ang nagapugong ni ini karon magapadayon pa sa pagpugong hangtod makuha na siya. Verse 8. Ug unya ugaling ang masupilon igapadayag na ug pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa gininhawa sa iyang baba ug pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Unsa? Pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Kinsa igsuon kadtong unsa? Katong gitawag nato og masupilon. Okay? So imo makita igsuon nga kung imo kining basahon ang bersikulo 3, bersikulo 4, nag-refer ni sa igsuon nga mga tao nga naa diha sa church. Okay? Diha sa templo. Now, gawas niya na igsuon naa pagyoy mga dautan. No, na may dautan man eh. Naa pagyoy mga dautan igsuon nga mamatay gyapon sa pagbalik ni Jesus Christ. Katong mga dagkong tao, katong mga impluensyado na na-record sa Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 15, no? Aton tan-awon ang Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 15. Nag-ingon siya di. O gunya ang mga hari sa yuta, kings, presidents, head of state, no?
Ingon siya, ugunya ang mga hari sa yuta, ang mga kadagkuan, o ang mga general, o ang mga dato, o ang mga kusgan, o ang matag-usa, ulipon, o taong gawas, mitago sa mga langob, o sa mga pangpang sa kabukiran. Versikulo 16, o na nag-ingon ngadto sa kabukiran, og kapangpangan, tumpagi kami, o tabuni kami, gikan sa naong sa nagalingkod sa trono, o gikan sa kapungot sa kordero. Dagkong tao. Mga kusgan, gamhanan, dato, general. Mutago sila sa mga kabukiran, kapangpangan, mga langob, kay dili sila makaako sa pagtanaw, makatutok sa gitawag nato himaya sa Dios. So sila mga matay. Mauni ang senaryo sa di pa magsugod ang usa ka libo ka tuig, mubalik si Jesus Christ. Ug niya ng panahon na kay nangamatay man ang mga dautan igsuon, pila man ang patay. Okay? Jeremias, Kapitulo 25, versikulo 33, unsay gisulti sa balaang kasulatan, pila man ang patay nining mga panahon na igsuon. No? Daghan yun siya ng mga dato general, mga impluensyado. Nagingon din ni Jeremias, Kapitulo 25, versikulo 33, nagingon, og ang mga pinatay ni Jehuban ni adtong adlaw, mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta, ngadto sa laing tumoy sa yuta, sila dili paggahilakan, ni paggahipuson, ni igalubong, sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa naong sa yuta. So, ang patay ni Jehovah gikan sa laing tumoy sa kalibutan ngadto sa laing tumoy, meaning to say worldwide, sila dili igalubong. Kinsa may lubong nila nga mga matarong to mas langit. Nya ang nangadautan nangamatay naman. So ingon ang Biblia, sila dili igalubong. Wa na may mulubong igsuon. Sila mahimong sama sa kinalibang matud pa sa balaang kasulatan. So imo makita, mauni ang senaryo igsuon mahitabo sulod sa usa ka libo ka tuig. Unya, nag-ingon sa di, unsa may kahimtang sa kalibutan niya ng panahon na. Okay? Jeremias Kapitulo 4, versikulo 23, ngantos 25, mauni ang gipahayag sa balaang kasulatan. Huwag atong tanaw ni Igsoon, kay mo muni mo hatag giya ka nato. Mauni ang future sa kalibutan. Okay? Chapter 4, verse 23, 24, 25. Gitanaw ko ang yuta ug ania karon, kini awaaw ug walay sulod. Unsa? Awaaw walay sulod. Nganoan? Ang matarong to na mas langit. Ang dautan patay naman. So awaaw walay sulod. Og walay sulod og ang kalangitan og sila walay kahayag. 24. Gitanaw ko ang kabukiran, og ania karon sila minglinog, og ang tanang kabungturan ming irog ngadto ngani. Dini basta-basta nga lingog. Pila ka ni ka intensity, no? Niya ningon sa dinhi. 26, gitanaw ko og ania karon walay tao, og ang tanan nga mga kalanggaman sa kalangitan nga lagiw. Walay tao. Daghang mga tao igsoon naging nahitabo naman na siya. Nahitabo na nga walay tao ang kalibutan. Nahitabo na nga ang kalibutan walay sulod? Wala pa. Future kini siya igsoon. Og naiyon pag ni sa versikulo 26, gitanaw ko og ania karon ang mabungaon nga uma nahimong kamingawan og ang tanang syudad didto na nga lumpag sa presensya ni Jehova. Tanang syudad na nga lumpag sa presensya ni Jehova, mauni ang senaryo panahon sa usa ka libo ka tuig. Mingaw ang kalibutan, walay sulod, kaya nangamatay ang mga dautan, ang mga tarong tuas sa langit. Unya si Satanas, kay wa man siya matintal, kay patayin matanan, daw siya gigapos. Daw siya gipreso. Kana bitahong naandaw nimo tag-adlaw, unya di na nimo ma-practice sa matag-adlaw, kay nay something nga nagpugong nimo, mura kag nagapos, mura kag napriso. Mauni ang kahimtang ni Satanas nga siya nahimong piniriso sa usa ka senaryo, sa usa ka kahimtang nga wala ni tao, walay sulod kay ang tanang tao na nga matay. So ang pinadayag Kapitulo 20, mauni ang nakagisaysay. Okay? Balikon tas pagbasa. Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 1 ug 2. Nagyon. Ugon niya, ako nakita nga gikan sa langit na naog ang usa ka manlunda nga iyang kamot diha ang yawi sa bungaw sa kiladman nga walay kinutuban og usa ka dakong talikala.
og iyang gidakop, bersikulo 2, og iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente, nga mao ang yawa og si Satanas, og iyang gigapo siya sulod sa 1,000 ka tuig. Nga naman, wala naman siya matintal. Nahimo sa 1 ka kahimtang nga wala na siya'y matintal. Di na niya ma-exercise ang iyang kagalingon sa pagpang-impluensya sa mga tao. Kay ang mga matarong tuan naman dito sa langit. Unya ang mga dautan ni aman din ni sa yuta, patay naman. Sumuni ang panghitabo, sulod sa 1,000 ka tuig. After 1,000 years, unsa may hitabo? Siyempre mo pagbalik ang Diyos. Munang nalatid sa Sikaraya, Kapitulo 14, 1-4, kamo na lang basa, aron dili tamalangan. Og niining mga panahon na igsuon, banhawon ang mga dautan. Aron usab, mo atubang sa hukmanan sa Dios. Aron usab, mo serbisyo sa silot. Nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao ni ang narikod igsuon sa imo dang giingon sa gugugmagog. O gatong i-explain ang gugugmagog karon. Nag-ingon dinhi sa bersikulo 6, bulahan ug balaan ang tao nga makaambit sa unang pagkabanhaw sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Minito sinaa di ay unang kamatayon kana may ikaduha di man mahitabo nga na ikaduha kung walay una. Na ay unang kamatayon. Kung sa malang unang kamatayon, ay kanang mamatay ka sa balatian, mamatay ka sa kagulangon, mamatay ka sa disgrasya, mamatay ka sa bisan unsa nga pamaagi, mao nay una nga kamatayon. Ang ikaduha nga kamatayon, mauto ang kamatayon nga hukom sa kalayo. So ang mga matarong dili na moagi sa ikaduha nga kamatayon, kay wa naman ay gahom. Pero ang mga dautan, muhimo sa ikaduhang kamatayon, walay dautan igsuon, nga dili makatilaw sa una o ikaduhang kamatayon. Okay? O maingon din sa bersikulo 7, sumpayan tas pagbasa, okay? 6, maingon 7, ato sang tiwason ang 6. Sa taong ingon niini, ang ikaduhang kamatayon, walay gahom sa pagbuot. Hinununga sila, mahimong mga saserdote sa Dios o ni Kristo, uban kaniya magahari sulod sa 1,000 ka tuig. Okay? Sa di pa na ko itiwas ning explanation, ato saan nga entertainon ang caller. Si Ronico Turayno, Luok Salay, Misamis Oriental. Okay. Pasok, Brother Ronico Turayno. Pastor, akong unang pangutana, Okay. kinsa makuod nga Dios, si Kristo o si Jehova? Okay. Dagan salamat. Sa Biblia, mabasa nato si Jehova Dios. Okay? Sa Biblia, mabasa nato si Kristo Dios. Sunod pangutana, Igsoon. Kinsa ang makuod nga Dios? Mabasa ganyan ako. Si Kristo, Dios. Si Jehova, Dios. Walay fiki nilang dua. Kinsa ang labaw? Kinsa ang labaw? Okay. Sa pagka-Diyos, walay mo labaw sila. Pero sa pagkatao ni Kristo, siyempre mo labaw ang Amahan. Kay nagpakatao man si Kristo. Mamagani nga nag-ingon ang Roma, Kapitulo 9, atong basahon na, aron mamatinaw. Roma 9, versikulo 5, ingon siya dinhi, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. So sa iyang pagkatao, siyempre, masamad siya, muhilak siya, makapuyan siya, malangsang siya sa krus, kay nagpakatao man siya. Niya ng panahon na, siyempre, labaw ang Amahan, kay nagpakatao man siya. Pero sa ilang pagka-Diyos igsuon, walay labaw. Way mabasa sa Biblia nga nakalabaw ang Amahan sa pagka-Diyos ni Kristo, way mabasa sa Biblia. Walay mabasa sa Biblia nga si Kristo nga Diyos milabaw sa Amahan. Pero natay mabasa sa Biblia nga sa diyang nagpakatao si Kristo, siyempre mo labaw ang Amahan kay naa may mission si Jesus Christ. Gani, ubos pa gyud si Jesus Christ sa manulunda. Niya ang panahon sa iyang pagkatao. Okay? Sunod nga pangutana, Igsoon. Kung Dios si Jehova o Dios pod si Kristo, ila man di kabuk Dios. Okay. Duha, kung mabasa ko nga usara. Okay, dagan salamat. Uy, murag i-cross examine ako ani. Mura na nagdebate. Okay. Basahan ako, Igsoon, Deuteronomio, Kapitulo 6, versikulo 5. Niya. Okay, 6:4.
magpatalinghog ka o Israel, si Jehova nga atong Dios mo'y usa lamang ka Dios o usa lamang ka Jehova. Okay? So usa ang Dios. Pero kining word nga usa igsuon, duha ka klase ang word nga usa sa Hebrew nga pinulungan. Okay? Kining gitawag natog yakid og ikad. Ang kanang word nga yakid sa Hebrew nga pinulungan, wala na kasama pa, wala na ikaduha pa. Kining usa nga gidword nga ikad, meaning to say, imong tan-awon, word nga ikad, sama sa ikad nga gigamit sa Genesis chapter 2, verse 24, nga nag-ingon diha, ang lalaki mobiya sa iyang ginikanan o moipon sa babay o sila mahimong isa. Unsa di ay? Mahimong isa. Pero kung imong bungkagon, na ang bana, na ang asawa. Pero gitawag sa Biblia nga isa. O kanang word nga isa sa Hebrew nga pinulungan nga ikad, mauna ang gigamit sa Deuteronomy 6:4 nga usa ang Dios ikad. Pero kung imong bungkagon, ay na ang amahan, na ang anak. Okay? So word nga ikad. Kay ikad man ang term nga gigamit din eh. Kay kung ang term pang nga yakid nga Hebrew, now surrender ko. Okay? Pero ikad man. So meaning to say, sama sa Genesis 2:24, nga ang lalaki mo biya sa iyang ginikanan og moipon sa babay og sila mahimong duha, mahimong isa. Pero imong bangkagon na ang bana ng asawa. Next nga pangutana igsoon. Kanang word nga ikad, sa amahan, Diyos anak, apil ba dana ang Espiritu Santo o dili? Okay. Ang akong gibasa nga ikad, kini ang Deuteronomy 6:4. Pero atong mabasa sa Biblia, o dili nato malimod, nga ang amahan, Dios, mabasa sa daghang bersikulo sa Biblia, nga ang anak, Dios, o mabasa sa Biblia, nga ang Espiritu Santo, Dios. O na siya, Igsoon. Sunod pangutana, pila kabok amahan, usa o duha? Okay. Sa word nga amahan, Igsoon, na ay amahan nga gitawag natog biological father. Okay? Mo nang giingon diha nga sa Exodus 20 nga tahuron nimo ang imong ginikanan, meaning ang imong amahan. Okay? Og imong inahan. So pag ingog amahan, that is biological father. Nasa word nga amahan dinhi igsuon sa Isaiah 9:6. Atong basahon na? Sa 9:6 nagingon, kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki, gikahatag og ang kagamahan na igatungtong siyang abaga, og ang iyang ngalan pagatawgong kahibulungan, magtatambag, Diyos nga makagagahom, amahan nga walay katapusan. So, si Jesus Christ, gitawag sa siyang amahan nga walay katapusan. Unya, daghang klase nga amahan. Nay abialbon, nay gitawag nag-abiasap, daghang klase nga amahan. Sama gyapon sa word nga love, na ay agape, na ay philia, o na ay eros. Okay? So, sunod nga katapusang tulo ka pangutana igsoon, aron matagaan na tong panahon usab kay wala ko matiwas og tubag ang text diri o ang uban usab nga caller. Katapusang tulo. Sige, Pastor. Akong pangutana, hansa ako lino simbahan. Come again? Ang pangutana, bakin ng tukod din ng simbahan. Okay, ang iyong pangutana 15 nagtukod sa among simbahan? Okay. Ang among simbahan igsuon, naa siya gitawag nato pagtulunan. O ang pagtulunan na igsuon, mabasa sa Biblia. Okay? Mauna ang ilhanan sa usa ka matuod nga simbahan nga naa sa balaang kasulatan, dili pinaagis ngalan kay wala may ngalan din sa Biblia nga gi-rekomendar igsuon. No? Sa Mateo 16:18 nagingon si Kristo, kay ikaw si Pedro, dining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Walay ngalan nga gibutang. So unsaon day pagkahibalo sa tinuod nga iglesia, pinaagis mga pagtulunan nini. Number 1 nga ilahanan, Isaiah 8:20 nagiyon ngadto sa pagpamatuod sa gitawag na kung kita kay atong masmay atong basahon aron makuha ginato ang tiunay. 8:20 nagingon siya diri.
ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod kung sila dili man nagsulti sumala nining pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. So kung magpamatuod ganita pinaagi sa kasuguan. Okay? Ug ang pinadayag 12:17 midason og pagsulti ang pinadayag 12:17 igsuon nga ang yawa adunay kaaway nga nagbantay sugo sa Dios. Nag-ingon dinhi ang pinadayag kapitulo 12:17 og ang dragon nasuko batok sa babay og miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang kaliwat sa babay sa nagbantay sa sugo sa Dios og nagahupot sa paghimatuod sa Dios sa gitawag nato og panghimatuod ni Hesus. So imo makita igsoon nga ang tinuod nga iglesia nagbantay sa sugo sa Dios. Kung mangutana ka unsay ngalan? Walay ngalan nga gibutang dire sa Biblia. Bisan kinsa nga pagtulunan na isistado nga Christian religion, walay pangalan nga gibutang dire. Ikaduha nga pangutana. Sir, kung masubay na ako nga Katoliko ang nakatuman sa matuod nga simbahan pinasikad sa mga referensya o sa Biblia, muuyon ka nga nangutiyara ang mga sabadistang bakakon. Uy, naon sa mi gidibati naman tani. So ni ngani no atong program is more on objective nga mga pangutana, dili ni siya debate. Pero kung mahihunggay ka nga kung mapamatud-an nimo, igsuon imo ra na, dili na mi manghilabot sa imo ha. Ang amo lang nga mangutana kas pagtulunan sa Seventh-day Adventist, dili mi manghilabot sa inyo. Kaya ang imo magpamatuod naman ka sa imong simbahan, no? Magpamatuod naman ka sa imong simbahan. Unya kini nga programa igso programa man ni Seventh-day Adventist. So kung gusto ka mo pamatuod sa imong simbahan, pagpalit og programa sa radyo, magwali ka didto. Okay? So di lang mi pwede nga mangdaot. Unya kung mingon ka nga kung mabasa nimo sa Biblia, igsoon tudtod mo kog basa sa Biblia igsoon mo ko kabasa word nga Katoliko Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana wa man mabasa sa Biblia. Unya kung mingon siya kag referensya igsoon Encyclopedia International gipang research ko na igsoon unya ang mga contributor meaning ang author sa paghatag ana nga article sa Roman Catholic is a pari man igsoon nakoy mismo pagani ang gitawag nato og World History by O'Brien o sa kapari o guban pa. Siyempre ang imong gamiton katong mga referensya, no? So salamat sa imong katapusan kay ni signal no sa mga atong kuan nga natay break time every 30 minutes igsoon natay break time. So daghang salamat sa imong pangutana igsoon. Balik ta karon tudtod. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. Daghan salamat, mibalik kita no. So salamat niya tong caller. Ato ipahinumdum sa tong mga caller nga kini siya nga programa pangutana pastor. Mga concern ninyo nga pangutana nga nalibgan ninyo sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Ayaw taong ko ninyo cross-examina dire kay nganuman dili man ni debate, okay? Kung panalita ako imubalos og cross-examine problema na ka, no? So mao lagi na nga usually kanang inyong gitawag na tuog pangutana kanang let us be professional nga pangutana, no? Dili ingon nga ako mabasa na ako sa Biblia, of course wa magi kay mabasa sa Biblia nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, no? Kung naamang kay mabasa ako siguro magyud ko wala kung naman kay mabasa tamper pratong na debate dito sa Davao
nga gitamper nila ang Bible, giilisan ang usa ka page, nga gibutang dito Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Di naulawan hinon sila sa tibuok kalibutan nga gitamper nila ang Bible. So at least kumingon ta nga kung mabasa na ko sa Biblia, sugil lang ko kamo wala pa theologians tibuok kalibutan mismo mga theologians Catholic. Dili sila kabasaan ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga sa Biblia. Og mahitungod sab sa referensya, of course ang inyong gamiton mga referensya magina sa tao, unya ang tao nga nagsulti na tao sa 1960, ang uban na tao sa 1940, how come nga siya musulti nga ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo ni atong 31 AD mauni. Unya ikaw na tao sa 1970, 1950, kung saan pagtuos tao sa imuha, mo manggani nga ang atong basihanan diri mao gyud ang Biblia. Okay? Mga pagtulunan sa Biblia nga mabasa. Kay daghang biya pagtulunan diha sa ubang mga reliyon nga dili mabasa sa Biblia, nga bag-o lang nga nigimaw nga mura og gitawag nato og uhong sa kabuntagon nga wala kaniadto pero nikalit lang og gimaw, no? So daghang salamat nga na sa mao nga punto. So ato hang yon natanan nato mga caller nga be objective sa inyong pangutana kay professional man kay ni siya nga program, dili man ni siya debate kay kanang word nga debate igsuon mabasa ba litra por bitra, kun dili mabasa munaog ka, dili man na siya professional. Ang naitabo kay nga debate dili sad siya debate kay daghang klase nga debate. Unya ako nakita nga mga debate din sa gawas, wala man na sa libro. Dili sa ka makaingon nga Lincoln Douglas type of debate, di sa ka makaingon nga Oregon type sa debate, di sa ka makaingon wala sa libro. Ako naka-obserba naman ko mga debate des Divisoria kay diha man ta kaniadto, no? Pero wa ko kakita og mga format nga naa sa libro. Gitawag na siya og mga binurong nga mga pamaagi, no? So ato hagnion ato nga audience nga mangutana mo kanang professional nga pamaagi, objective nga naabay sangkuan og nay babalo na atong audience, no? Bueno, balik ta sa mga tagsa-tagsa ka mga pangutana diri. Nagingon sab diri sa gitawag nato ikaduha niya nga pangutana kaning unsa kuno ni ang Gog ug Magog nga gisgutan dinhi sa gibasa nato sa gitawag nato Revelation chapter 20. So atong balikon og basa katong iya nga ginahuna. Wa man siya butang og text pero of course wa na may lain nga text nga gipasikaran kini ra man sa Pinadayag kapitulo 20 mahitungod ang gitawag nato Gog ug Magog dinhi sa bersikulo 7. Og inig katapos na sa usa ka libo ka tuig, boyno ato na sa bugtuon kana na say caller, no? Si Andy Perez de Leon, Tinagaan, Salay, Misamis Oriental. Okay, brother Andy, padayon. Hello, Pastor. Okay, may gabi. Ang pangutana, kinsay mas gamhanan, si Kristo o si Jehovah? Okay, daghang salamat nga na. Murag nibalik man ka, no? Lahi na sa tingali nga ngalan, pero ang tingog murag maora man. Anyway, ato na siyang itong bagong igsoon. Ang Biblia sa Juan 10:30, ako ang mahan o sara. Okay? So, imo makita nga walay labaw, walay gamay. So, mo nagipahatag sa balaang kasulatan. Usbong ko, gitubag man ko ganina, sa pagkatao ni Kristo, syempre, imo makita nga naubos siya kay sa balaang kasulatan sa iyang pagpakatao naman siya misyon. Okay? Pero mabasa sa Biblia nga Dios si Kristo, mabasa sa Biblia nga Dios sa tahaman. Okay? Padayon. Duha na lang ka pangutana, Exxon. Hello? Murag nawala man. Naputol, no? Anyway, mao nga tingog pero lahi-lahi nga pangalan. So, ang ato lang ani bitaw objective. Kung kanang mga tingog nga susama ni ana, pwede na nato na siya putlon kay wala man ta mura man nagsamok-samok lang na siya sa program. Ako hangi bitaw sa inyo kay nagpahayag man siya ganina nga kung mabasa nako nga Katoliko ban pa hangyo lang ko nga ayaw ninyo pa kaulawi ang Roman Catholic, no? Nga pinaagi sa inyo nga pamaagi sa pagpangutana nga dili objective. Daghang mo klaseng pangutana na pangutana nga sincero na gitawag natog pangutana o nasa gitawag og pungutana. Ato ganina murag pungutana man to siya. So ayaw taw ninyo pakaulawi ang inyong relihiyon, no? Ato hangyon ang ilang mga kaparian nga badlungan na ang inyong mga membro nga dili bitaw objective mangutana kay maulaw man biya ang inyong relihiyon, no? Mo bitaw nga daghan nga ang makakomment mismo pa manggani sa social media karon ang atong president-elect, no? Duterte napamag-i-comment sa simbahan ninyo nga ngani, so ayaw na ninyo dungagi ang problema sa inyong simbahan, no? Kung yun na to nga objective lang nga mga pangutana.
Okay? So katong nga tingog pwede na nato to ibar kay dili man gud siya maayo ang iyang pangutana, dili objective, no? Subjective nga mga pangutana. Bueno, padayon ta dinhi sa gitawag nato og Pinadayag kapitulo 20 sa word nga Gog ug Magog. Asa nagsugod ang word nga Magog? Okay? Ug asa nagsugod ang word nga Gog? Dinhi sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 10. Natay mabasa sa Biblia diri. Okay? Henesis 10:2. Muna ang iyang giingon. Iyon siya ni, ang mga anak nga lalaki ni Japet, Gomer, si Magog, o si Madal. No? Bueno, ato sang iputol ka natay caller. Hello? Hello, may gabi rin. Okay, may gabi, Brother Jonathan Maunes, Barangay Makabalan. Okay? Padayon. Kaluwasan. No, kaning ni pagkadya. Murag hinay ang audio, no? Ikusugusugi ko na imong tingog. Mao na gina yung kwan sa akong cellphone, pastor. Mura Ang pangunta na, pastor, Okay, Brian. may tungod sa kaluwasan, Okay. sa kaluwasan diyan ni Kristo. Okay. Unsay may tabo, pastor, sa mga Muslim nga wala nagtuo diyan ni Kristo, kung mubalik na si Kristo din sa kalibutan. Mhm. Nga ang nabutang sa Bible, sigun sa nagtuo diyan ni Kristo, maoray maluwas kung nagsunod siya sa kabubuton sa Dios diyan ni Okay. Kristo. Apan katong atong brother nga sama sa mga Muslim, mga Buddhist, unsay posible nga may tabo sa ilaha. Kaya ako concerned pag kuan ikitumod ato man silang mga igsoon diyan ni Kristo. Okay. So, dagan salamat na imong pangutana, Igsoon. Actually, dili lamang Muslim, na apoy gitawag na tog Buddhist, nasa gitawag na tog Hindu, nasa gitawag na tog Shinto. Actually, Igsoon, daghang pamaagi ang Ginoo sa pagluwas. Gani, ang Dios nagsulti dito sa iyang pundok. Kaya ang Dios na may pundok. Na siya giminson din Igsoon sa John chapter 10 verse 16. Atong tanawon ha. Niya dinhi nagingon diri aron matin-aw nato. Okay. John chapter 10 verse 16. Ingon siya dinhi, "Og ako adunay uban mga karniro nga dili sakop niining torila. Kinahanglan pagamanduan ko usab sila og sila magapatalingog sa akong tingog." So meaning to say, mismo si Jesus Christ nag-address na ini. Nga naakoy pundok, naakoy panon, naakoy karnero, nga wala nining panura. So meaning to say, within sa iyang nga grupo Igsoon, na siya naakoy mga katawan nga wala pa diri. So, siyempre, atong makita nga na siya katawhan diya sa mga Muslim, na siya katawhan diya sa mga Hindu, na siya katawhan sa mga Shinto. Pero ingon siya, iyang tawagon. Og unsa paagis pagtawag Igsoon, wala na ko kabalo niya na. Kay gahom naman sa Ginoo ang iyang ipahimo niya na. Mabitaw usay, maingon di ang Biblia nga, ang hunahuna ninyo, dili akong hunahuna. So for sure, na ay pamaagi ang Dios, pero wa ko kabalo kung sa unsa nga paagi sila kabuton. In fact, daghan na kay mga Muslim Igsoon nga midawat sa pagtulunan sa Kristiyanos. Daghan na sad mga Hindu midawat sa pagtulunan sa Christian. Daghan na sad mga Shintoism nga midawat og pagtulunan sa mga nga dinhi nga naasbalaang kasulatan. So meaning to say, na ay pamaagi ang Diyos. Mamagani sa Pinadayag Kapitulo 18, versikulo 4, nag-ingon ang Diyos, gumawas kamo katawhan ko. So meaning to say, na ay mga reliyon nga naa sa bakak nga pagtulunan, pero na ay iyang mga katawhan di Diyo. Unya, iyang tawgon sa Diyos nga, gumawas kamo mga katawhan ko. So na ay pamaagi ang Diyos ana Igsoon. Padayon sa imong follow-up. Maura sa akong pangunta na, pastor, kay medyo makita na ito nga at sa karoon nga panahon, medyo makita mo nga lisod na kaayon na ito mahatugkad na sa tao kay na ilahi ang atong mga pagtuo. Pero base sa akong naindawaan, dagan nga pangutana diya sa pili na dili na ito matugkad. Yeah. Di pangutana na ako may mga question may tungod sa kaluwas ni Kristo. Kaya kita tanan buot ng kita maydan. Pero maoras ko sa akong pangutana. Kaya salamat. Daghang salamat usab, no? Salamat sa imong nga pangutana. Mao na nga ang Dios rin nahibalo sa kinsa ng mga tawhana asa nang dapitan siya kabuton. Pero naa sad tay part. Ang part na to ingon nga kita nahibalos ka matuoran, muminsahe gyud ta.
di man mobalik si Jesus Christ nga dili makumpleto ang iyang mga pamaagi. Dinhi sa Mateo 24, no? Atong makita bersikulo 14, nagingon siya dinhi, og kining maayong balita mahitungod sa ginharian igawali ngadto sa tibok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. Unsa? Iwali ang mayong balita ngadto sa tibok nga kalibutan ug moabot na ang katapusan. So naasay tay part, ang atong part nga mawali ta. Mo gani nga ang pangutana pastor nagahatag og impormasyon dinis bala ang kasulatan aron ninyong mahibaw-an kung unsay nakatunan sa Seventh-day Adventist. So pinaagi sa gamhanan teknolohiya, sa internet, sa radio, sa television, mismo pa sa mga lugar sa mga Muslim, mismo pa sa lugar sa mga Buddhist ug Hindu, maabot ang mensahe ngadto sa tibok nga kalibutan. Ug ang Dios na dayon mooy muhikap kanila nga dala paingon dinhi. Actually daghan na kaayo ang mga lain-lain nga reliyon, mismo gani ang mga sa grupo sa Islam nitampo dinhi sa Christian, na ay nitampo dito sa Baptist, na nitampo dito sa Seventh-day Adventist, na nitampo sa bisag asa nga reliyon. Basta adunay naa siya kahibalo sa balaan nga kasulatan kung kinsa Jesus Christ, kay diha lamang ang kaluwasan kang Jesus Christ. Mao gingon ang buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nga walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit diin kita maluwas, pinaagi lamang kang Jesus Christ. So daghan, no? Meaning na kung sa hagdanan pa na sila sa unang ang ikaduhang ang ikatuluhan tun moabot sila sa pinakataas. Ang uban didto sa na-convert sa gitawag og Baptist, ang uban didto sa Catholic, unya gikan ni ana na kumbinser na usab sa Seventh-day Adventist og ni ipon na usab karon sa Seventh-day Adventist. Karon ang Seventh-day Adventist igsoon milukop sa tibok nga kalibutan. Halos tanan nasod na sulod na sa Seventh-day Adventist. Ang wala pa lang gyud masulod sa Seventh-day Adventist pero naatay mga missionary didto ang lugar sa kamusliman. Kaya naamugoy mga lugar sa kamusliman diha igsuon nga lisod nimo i-break, no? Si for example dinhi dapit sa Afghanistan, Bangladesh, nga kung mahibaw-an nga ikaw nagminsay sa imong pagtulunan, pwede nga ila kang patyon, no? Na ay mga lugar niya na kaya na manggoy in fairness sa ubang mga Muslim kay naabi mga Muslim nga mga buutan nga mga grupo. Pero usay ang mga Muslim samas Christian nga nabahing gyapon na, kung sa Christian ay Mormons, na ay Saksi ni Jehovah, na ay Seventh-day Adventist, na ay Catholic, na ay Baptist. Sa Muslim na gyapon na ay Sunni, na ay Shiite, na ay Wahhabi, na ay gitawag nato og Alawiti, na ay gitawag nato og Ahmadiyya. Daghan gyapon na sila mga grupo-grupo igsuon. Tanawa na hitabo ni Middle East, gaaway sila, gagubat sila. Kay bisan pa man og gitawag silang Muslim, lain-lain man sa ang ilang pagsabot sa mga gitawag nato og hadith, na ay hadith nga wala sa pikas, na ay hadith nga lahi ang ilang interpretasyon ni ana. Pero although ang Dios nagatawag gihapon nining mga tawana, no? So salamat niya na nga gitawag nato og objective nga mga pangutana. So dirita sa balikta sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 10 na asagikan ang word nga magog. Ang magog magod igsoon anak na ni Japet, no? Dinhi sa gitawag nato og okay. Bugto na sad nato kay naatay caller si Herdan Bukaw, si Iba San Isidro, Davao Oriental. Okay, padayon Herdan. Welcome sa atong program Herdan, taga Davao. Kuan ni Duterte, tao ni Duterte. Go ahead. Hello. Herdan of Iba San Isidro, Davao. Orag wala. Okay, so ato na lang putlon kay wa man kapasok. Takabaloon sa mga kanana. So padayon ta. Dinhi sa Genesis chapter 10, verse 2, ang mga anak nga lalaki ni Japet, si Gomer, si Magog. So kanang word nga magog igsuon, ang una nga paggagamit ana dinhi sa Biblia, dinhi sa Genesis 2, nagrefer sa anak ni Japet. Unya kaning magog igsuon didto sila nagpuyo, no? Ibabaw sa gitawag kung atong imapa igsuon, ibabaw sa ulo dinhi dapit sa Israel, dinhi dapit sa gitawag nato og Lithuania, dinhi dapit sa Latvia, katubang USSR kaniadto, no? Diha nga mga area apil na ang Turkey. Okay, so imo makita dihang area. Now
sa lain-lain mong ngalan anak nga kaniadto. Now, pila ka tuig nilabay na atay mabasa dinhi sa gitawag Ezekiel kapitulo 38, no? Mao ni ang gitawag nato lugar sa Magog nga adunay naghahari usab nga gitawag og sigog, no? Dinhi sa 38 bersikulo 2, anak sa tao ipaatubang ang imong naong paingon sa Gog, ang yuta ni Magog, ang prinsipe sa Rus. Unsa sigog? Prinsipe sa Rus. Unya ato makit-an igsuon nga nagplano ni siya sa pagpakig-away sa mga Israelahanon. Gani kung imo basahon ang tibuok nga kapitulo 38, mauna ang nahitabo. Pero balik ta sa usa ka caller, si Herdan Bukaw, Iba San Isidro, Davao Oriental. Go ahead. Yes, Pastor. Good evening. Good evening, Brother Herdan. Unsay atong concern? Pastor. Ang ako pangutana, Pastor, kining. Sumilay ko pangutana, Pastor. Kinsa si Lucifer, Pastor. Okay. Ang imo pangutana kinsa si Lucifer, atong ipatubag ang Biblia sa Ezekiel kapitulo 28. Aron ato makit-an, Biblia nali atong ipatubag igsoon kay aron dili ta masayop. Kay tin-aw man kayo nga ang Dios wala magbiya siyang katawhan, naghatag siya og impormasyon nga aron mahibaw-an nato kinsa usab ni si Lucifer. Ezekiel kapitulo 28, no? Atong basahon, nag-ingon dinhi sa bersikulo 13, ingon siya, ikaw didto sa Eden ang tanaman sa Dios, tanang mga mahal nga bato na maoy imong tabon, ang gitawag natog saldio, ang topasyo, ang diamante, o guban pa, di nako tagsa-tagsa og basa. Unya sa bersikulo 14 ningon, ikaw mao ang dinihog nga kerubin. So kining dinihog nga kerubin gihulagway sa mga mahalalon nga mga bato. Og niingon dinhi, nga nagatabon og ako nagapahamutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagsaka kana og sa taliwala sa mga bato sa kalayo. Bersikulo 15, ikaw hingpit sa imong kagawian gikan sa adlaw sa pag-ubol kanimo hangtod nga ang dili pagkamatarong hikaplagan diha kanimo. So siya usa ka manulunda nga diin diha nag-originate sa iya ang pagpakasala. Ngano sa unsa nga bahin nga siya nakasala. Okay? Dinhi sa bersikulo 17 nagingon, ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Gidaot mo ang imong gidaot mo. Okay siya, gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Gipukan ko ikaw ngadto sa yuta o gipahamutan ko ikaw sa atubangan sa hari aron sila makasud-ong kanimo. So imo makita nga kini si Lucifer usa di ay ni siya ka manulunda kaniadto. Ang word magud nga Lucifer igsuon nga light bearer. O kanang word nga light bearer nga record nato na sa Isaiah kapitulo 14. Bersikulo 10 ngadto sa 14, og mao ni ang gipahayag sa balaan nga kasulatan. Sugod ta sa Isaiah 14 bersikulo 12. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason anak sa kabuntagon? So, light bearer siya, no? Imo makita nini, naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod. Og ikaw miingon diya sa imong kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono ibabaw sa bituon sa Dios, og ako magalingkod sa bukid sa tigumanan, sa kinatumiyang mga dapit sa amyanan. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan, sa mga panganod, himuon ko nga ang akong paglingon masama sa taas ng yamot. So imo makita igsuon nga gusto gid ini siya mupuli sa Dios. So kini siya mao ni ang na-record sa Ezekiel 28 nga si Lucifer mao ang usa ka dinihog nga kerubin. Padayon igsuon. Hello. Okay. Hello, Pastor. Okay, padayon. Follow up. So, nakuha na ko ang yung Pastor. Salamat sa kayo. Okay. So, Salamat sa wala na kay follow up? Ito ko wala ka sa labot. So atong nasabtan nga kini si Lucifer usa ka kerubin kaniadto nga dinihog. Unya sa diha nga nakakita ni siya og paagi nga adunay garbo siyang kasing-kasing nga gusto siya mopuli sa Dios, ang nahitabo igsuon nakig-away siya sa Dios. So na-record na dahil sa pinadayag 12 sa bersikulo 7 og nahitabo ang gubat didto sa langit si Miguel og ang iyang mga manulunda nakiggubat batok sa dragon og ang dragon og ang iyang manulunda nakigubat. Verse 8, apan gilupig sila og wala nay dapit
alang kanila didto sa langit. So pildi sila sa pagpakigubat sa manulunda didto sa langit. Unya unsa may natabo sa dang napildi sila. Bersikulo 9, og gitambog ang dakong dragon ang karaang serpente nga ginganlang yawa og Satanas og manglilimbong sa tibuok nga kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta. When in fact sa pagtambog sa kang Lucifer uban siyang manulunda igsoon, nakita pagid na ni Jesus Christ o gisulti ka na ni Jesus Christ. Dinhi sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 18. Sa dinhi si Jesus Christ sa yuta, iyang gisaysay sa mga apostoles ug sa ato karon pinaagis Biblia nga nahulog gyud si Lucifer gikan sa langit. Akong basahon na Lucas kapitulo 10 bersikulo 18 nagiyon siya og si Jesus miingon kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit, no? So nakita gyud ni Jesus Christ pagkahulog ni Satanas. So daghang salamat igsuon Herdan, no, sa imong pagpanawag. Congrats daan sa inyong mayor nga nahimo na karon nga President-elect Rudy Duterte, when in fact daghan usab nga mga supporter din sa Cagayan de Oro nga nagasupport kaniya og nagtuusab ako nga ang Dios nagpahamutang kaniya kay kung imong tan-awon magud igsuon sa Biblia, no, dalikatan lang nato gamay igsuon dinhi sa Daniel imo makita nga ang Dios magpahamutang sa gitawag nato og hari, siya sad ang mukuha sa gitawag nato og mga hari. Dinhi sa Daniel 2:21 og iyang ginailis-ilisan ang panahon og mga katuigan, iyang ginapapaha ang mga hari og gipahaluna ang mga hari. Ang Dios mo'y nagpili. So, congrats usab kanato dinhi sa Mindanao nga adunay first nga taga Mindanao nga nahimong presidente dinhi sa Pilipinas. Di naman siya pangampanya kay human naman ang eleksyon, no? So congrats na lang nato tanan. So balik ta igsuon. So atong nabasa sa Biblia nga ang word nga Magog gikan kana sa ang pangalan sa anak ni Japheth. So mala sa Genesis 10 verse 2. Unya dinhi sa Ezekiel chapter 38 og 39 igsuon nga kini si Gog nahimong prinsipe, nahimong leader didto sa lugar sa Magog. Napangutan mo ni, nganong gikutlo man sa Revelation chapter 20 verse 7 ug 8, kini nga gitawag na Gog ug Magog. Tungod kay ang Ginoo igsuon, kabalo ni siya mo pahaluna sa iyang istorya. For example, Babylonia nga literal sa panahon sa Old Testament. Sa Revelation nagisgot og Babylonia, pero dili na literal nga Babylonia kundi spiritual na, no? So, for example, ang Biblia sa Old Testament nagisgot og New Jerusalem. Ang Revelation nagisgot og New Jerusalem igsuon, ang Jerusalem sa daan tugon, no, nagisgot og literal nga lugar. Pero sa Revelation nagisgot na og New Jerusalem nga spiritual. Sa samang paagi na ay lugar sa gitawag na Gog ug Magog nga pagkamot sa Revelation gigamit sa Dios ingon nga spiritual nga pamaagi. Nga diin ang Gog ug Magog, ang Gog Magog igsuon nga naa sa Magog nakig-away sa Israel. So sa last days igsuon, ilabi na sa pagbalik ni Jesus Christ, kining mga tao nga mga dautan nagrepresent sa Gog ug sa Magog sama sa Old Testament. Mao na nga ang Revelation nagsaysay usab mahitungod ni anang mga gitawag natog mga puntuha, no? At least atong nasabtan nganong nakahisgot ang ang Revelation o Gog ug Magog. When in fact daghan ni sa Revelation igsuon nga na quote ang mga pangalan sa Old Testament nga ang dating is more on spiritual na. For example, New Jerusalem na ang Jerusalem atong nahibawan literal nga naa sa Israel, pero ang New Jerusalem dinhi sa Bible sa Revelation chapter 21 naggikan sa langit, no, nga dili gipakanaog sa Dios dinhi. So nahimo siyang gitawag nato og spiritual nga pagsabot nga usay ang Ginoo hatag mga illustration ginamit ang mga panghitabo didto sa Old Testament, no? So daghang salamat usab nini nga imong pangutana igsuon. So dili ta sa usa na sad ka question. Gikan sa 0948-314-5441. Nagyon siya dinhi, Pastor. Have a blessed life. I am Bernabe Habagat from Luok Salay, Misamis Oriental. My questions are, first, kanusa natukod ang Sabadistang sekta? Second, unsay literal nga kahulugan sa Sabbath? Third,
Mabasa ba sa Biblia nga gipahunong ang pagtamod sa adlaw igpapahulay? So adunay tulo niya nga kapangutana igsoon. I don't know kung ato ni siyang mahuman ni pero kung dili man ato ni siyang hisgutan karong Martes anyway napamantay duha ka kuan igsoon panagtabo before nga ato sa ni siyang temporary nga ma-defer tungod sa gitawag natong restructure nga pagahimoon sa Hope Channel Philippines, no. So dirita sa una nga pangutana nimo nga kanus-an natukod ang sabadistang sikta. Igsuon kaning walay sabadistang sikta. Pareha sa word nga walay dominggistang sikta. Ang word mo nga sabadista igsuon, usa na sa pagngalan sa mga tao nga nagbantay nga ang ilang adlaw nga igsisimba Sabado. So ang word nga Sabado ilang gidunga gikuha nilang unya ilang gilisan og ista. So nahitog sabadista. So, kung ang imo ding adlaw nga igsisimba, Sabado, tawgon di ka og Sabadista, mao na ang pagtawag sa uban. Wala na gi-recognize sa mga theologian. So, kung pananglitan, ikaw sad ang imong adlaw nga igsisimba, Domingo, so kwao na to ng ato sumpayan og ista. So, nahimong Dominggista. Wala biyay sikta nga Dominggista. Wala say sikta nga Sabadista. Pero kung maghiskot ka nga, diin man agikan ang Sabado. So, dito na nakuin igsuon sa ikapito nga adlaw. Unya, ang ikapito nga adlaw, nahitabo nga mauna ang Sabado, nga gisgutan sa Exodus Kapitulo 20. Na kung magisgot ta, o Judaism, kaya dito man agikan igsuon ka ng unang nga pagpraktis sa adlaw ipagpahulay. Dito man, no? Ang Judaism igsuon karon daghan na. Before sa gitawag nato igsuon sa 70 AD, moingon tag 70 AD katumanggong gitawag og paggubat na sa Roman og sa mga Hudiyo under sa pagpangulo ni Titus, no? Niya giguba nila ang Jerusalem. Before ni anang 70 AD igsuon na ay mga ginagmay gitawag natong mga sekta-sekta, no? For example, okay? Anyway, Zon, mura og nagsinyas ang ato kauban diri nga aduna na may 2 minutos nga nabilin. Di na lang nako ni alang-alang igsuon sa pagtubag. Anyway, ato ni siyang hisgutan karong umaabot nga Martes. Sundan ninyo igsuon kini nga programa aron matagaan usab og pagtagad. Labi na sa inyong mga pangutana kung sa inyong nalibgan sa pagtulun-an sa Seventh Day Adventist. Bueno, sa ngalan lamang ni Pastor Mamerto Gingging Desikan, dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City, kini si Pastor Chris Bacalares miingon, siya nga nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran maoray angay nga mabuhi. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo. Salamat sa imong gugmag panalangin. Salamat sa balang espiritu. Nalipay kami nga ikaw nagkuyog kanamo. Panalangin ni ang tanan televiewers. Panalangin ni ang ilang pamilya. Ilayo sila sa balatian. Ilayo sila sa disgrasya. Kundi maangkon nila ang kalipay. Salamat o Diyos sa imong pagdungog sa imong pag-ampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Hey young people, here's a show especially for you. Informative and intellectual discussions on the things that matter to you at home, in school, in your social circles. This is The Dynamic Youth. To me, the joy, which money cannot buy. And very hospitable, and most of all, a part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the Total You on Mondays. Tugkara ang tanghaga sa Kristohanong kinabuhi. Kutlua ang mga pagtulunan nga naghatod og kalinaw. Ang kuna ang inspirasyon sa pagkinabuhi nga adunay kasiguruhan sa kapasayloan sa sala. Diha lamang kang Kristo. Uban ka namo, dinhilang sa Takna sa Pagtuon, matag Biyernes alas 6:30 sa gabi. Subaybayi ang Takna sa Pagtuon.